Hello mga ka-listeners, maayong adlaw ug ang oras ang oras alas 8:33 sa kabuntagon mga ka-listeners, ug di ako sa akong yutang natawhan no diri sa Inabanga, Bohol. Bisita diri mga ka-listeners no, kay dugay-dugay na nyagi pa kong tuig nakasuroy diri ba. Nya talagsa lagi po kaayo makabalik og suroy sa yuta nga natawhan. Oh, suroy sa ko mga ka-listeners pa kuan ba, relax sa hunahuna og sa relax sa mata kay kining mga green nga mga tanom kuan man ni tambal man ni sa tuang pananaw no, mo kaning green kuno nga mga dahon. Di ako diri na nga mag-upload taron kinilay akong intro vlog mga ka-listeners no? Mag-upload ta karon sa drama nga Muñeca part 8 sa may kay nakasuri ko diri mao na lang itong i-intro vlog. Nindot uta mga ka-listeners og kuan, nindot indupita mag-vlog ari dupita kay naay mga view sa unahan ay mga kanipaan ay pagatpatan nya napoy kanang sa una di panguha mig kagang, kailan mo kagang mga ka-listeners kanang naay dagko kay kalimango ba dagkog paak ba. Sa una di pamasong itong ubos dapit sa may kanipaan. Nya wa pay uso to cellphone dai, wa pay uso vlog. Wa pay uso vlog itong panahon na manang way na video sa mo ang mga kalingaw-lingaw sa manguha og kagang ba. Nindot kayo no? Nice ang mga view kay na mga tanom. Tanaw tas mga view mga ka-listeners no. Suroy-suroy. Nay mga tanom ba, tanaw tang view sa tanom ba. May bulak-bulak oh. Tambal man daw ning ani nga bulak. Mga ka-listeners. Ning ani nga bulak ba tambal daw ni. Tingnan ano kalimot mo ko. Di ba di mo yan tuwa nga. Wala mas wito ni mga ngani nga tanom ba. Pero tambal daw ni mga ka-listeners. Kung dito baglangan mga ka-listeners dahil kay maura man itong intro vlog doon. Diyan itong tanawon ang view niya. Mag-video-video ko na siguro. Dito baglangan mga ka-listeners kay mamahaw pa. Paminawan niyo ang part 8 sa Muñeca. Tortilla sa gitlog niya, ginisa ang isagol. Mahaw mga ka-listeners, mamahaw. Nami sa balay ni Matia. Sino may imagan? Na si Matia. Tingnan na? Ha? I-vlog ba vlog? Muna ang kuan. May mo po nang i-post eh. May mo balak. Tapos kumanom. Kaya nagpungko. Muna may mo balak sa kumanong katong akong gisundog nga binilanggo. Pero ako aparto lang to kay wa mo ko kasag-o sa balak ni pamanong ba. Nakainom daw pagka ato pamanong? Sa balak. Ang itong balak ni mo? Oh. Indo to. Ito si Kuan Indo to ba minang itong program o radio ang tiyag niya to? Ano? Itong kalentira na to ba? Yung dito sa DWRD sa una. Tumubasa bitaw suliran. Ay, panyong? Panyong. Indot po to. Ipi anonsyado. Namatay na ito? Lugar. Bantog ra. Sa kuha mo to nung sa to, iyang sponsoran to na? Nga. Rot. Roots. Roots Silver Capsule ito sa una. Masaya makadungog kung ay i-greet ulit mo mga pod. Oo, kakuha na to ba sa una. Ano sa ito, programa na sa DYRF? Hindi ko ano. DXGM sa Butuan. Ito siya kakuhaan sa DWHP no? Wa. Butuan ba? Butuan ito. Yung murag i-reflect na yung program sa DWRD kada Domingo. Oh, i-replay de? Makadungog ko sa una nga ng hapon sa Domingo. Oh, i-replay de? Tingnan ko mo di mo sa istasyon na nagkuha na. Mga sa mga ka-listeners. Dito rito siya nagbase sa Mindanao. Mm. Dito rito siya nagbase sa Mindanao. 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 Dito rito siya nagbase sa Mindanao.
A dream is a wish your heart makes. Whatever Ug karon mga higala, sa laing sumpay ning atong sugidlanon, munyika. the dream that you wish will come true. Barbie lagi ang pangalan sa munyeka. Gilang good. Ganahan man tawag niya munyika. Sa munyika, no? Tubag munyika, oh. Gusto ka mahagwa sa imong munyeka? Ikaw di ay. Bangon noon ka. Mag-CR ko. Dali, ikaw na siya tupad ni Barbie Doll. Barbie? Barbie doll? Ala, kanindot. Ako kuguson munyika Sarah, ha? Hinaya, ha? Gigi. Lo, Anton? Ngano nang abli ka man? ngano diyay? Amo man anak munyika. Gawas din ni Anton. Wa kay labot sa mong anak. Nakadungog ka? Wa kay labot sa bata. Sarah, nasayod ko. Ug akong giangkon nga nakahimo kog dakong sa bata. Tungod kay wala ko siya angkon. Pero dugo siya sa akong dugo. Gawas lang ko din ni Brad Anton. Sukulak kayo, Sarah. Tingali, ihilak na sab siya. Ginagawas na ba? Dong, di mo ko mangita gubot, Dong. Gusto lang ko kumutan o gumihikap sa bata. Dili. Di lagi sugot, Sarah. Ay ka pa lang ko sa bata, Dong Mateo. Ay, ilabot ba? Ako ni siyang munyika. Dong, Ingon baya ka. Kung bakasal ko, Sarah, doon ako munyika. Doon na dyan di ay komunika. Gwapa pa dyan kayo. Tawa parehas minaw. Kitak na lang ako, Brad Anton. Liwat kaya na ako munyika. Gawas na din ni Anton. Sarah. Gawas na! Gawas na, Brad! Tumang ko! Daw, tanawa. Katawa munyika. Pagdawas ka. Gawas na ba, Brad Anton? Sige, mugawas ko. Sarah, pasaylo agi ko sa akong katalawan. Pasaylo ako. Uy, Dong, di mo dagikan, ha? Ganun ko nila pahikapas bata. Gusto ka mo ikap bata? Ganahan magayong ta kumukugos pero di man ko nila tagagigayon nga makaduol ko sa kong anak. Abi kay, imo man nakita ang bata? Di mo rin ang kunon? Pero ganito sa diyang, giinan kang Sarah nga mabdo siya, nagkabuang ka. Hangtod na haylo mo si Dong Mateo, anong pakasinan, Sarah? Gusto ka. Oh. Sa diyang nakita na ko akong anak. Murag mitan-aw siya na ko og nanudya. Uber sa kadang da. Uber sa... Mitanaw gid kas bata? Mitanaw gid ang bata ni mo? Makita nila nga, bagko pa man ang gianak. Bisag gunitan ra na ako bata. Ilap gyud kong dawan. Ikalay sabot ni Sarah, Dong. Si kinsa man tingalingan, imutang sa lugar ni Sarah. O bati, ugi nagkasilag ba? Di gyud ka ilhon si mong anak, Dong, kay askang pinanggaan, rabang Dong Mateo ang bata. Gigabaan matingali kong Sarah. Anong day, Dong Anton, ha? Di mo sa to, hibintaan ka tong imong gikaubas kasal? Wa mo ko'y pagbati no bayhana. Para naman to siya kung magkinanglan ko kalipay. Salan, mahimuro din mo patong kababae, Dong, bisag wa ka na ikugma?
Unsa man? Gusto ka? Ha? May musugot ako na dong. Na, pero bayad ka. Di koy. Makating lang ni ako, ah. Ay, Anton lang ko sa opisina eh. Dong, Anton. Unsa man? Kung pulaan ka ito mong tibay ba, ha? Pasan ako, ha? Hoy, di tumukobit ni mo. Ha? Ano naman? Di makagwapo. Kapag kay Wawards. Di baya di ka itong gikauban mo sa kasal? Woy, anong bayad man ko nga? Gwapo man ko. Ah, gwapo ka. Ikaw rin gibayaran dong, Anton. Wasab, nagka-vibes lang gining duha. Og, di ko gusto kasal. Bisan siya gustong manganak. May permin pills bugat, aron di mamabdos. Nga ba? Anong mamali mo ipapil si Day Sara dong? Aron dito mo Ya, mapos? okay kalibutan na ng pills oy. Si Amy ray suhito ana. Kisingan? Amy? Dali arang hinumduman yang siyangan sa kay muburam kayo, imi. Unay laing imi diha. Gago. Ay, di gihapon kong malipayon uban ni Amy. Sa? Si Sarah ra gyud may akong kalipay. Lagot sigog, bradang to naguda. Bibi, akong tawagan ko nga pa sila kaubi. Ayaw pagawas, Mateo, ha? Dili ba ako gusto nga mag-away mong duha tungod nako? Ilak man ka. Ganihara to. Tungod sa akong kalagot. Karon wa naman kumuhilak. Ayaw gid pagawas. Lagot guda. Maobitaw nga ato na lang tamamuyo sa amo. Aron makalikay ko ni Anton. Samot jud ako lagot sa brad nako, Anton. Mateo, Siya man, birmi ba sa daan basta ilak ka? Di lagi ko gusto ilak ka, Sarah. Lagot ko. Mateo, Di ko ganahan ato puyo inyo. Kay hadlok ko imo papa. Tungod man ato brad Anton ako. dili lagi ko gustong magkaaway mong duha. Siya man sa ang una-una be. Nganong ani man jud siya. Ni aman sa din ni magpuyo. Inyo maning bay. Wagan ni na siya. Tuog din ni amo. Na, di na ta magiskot niya. Dini lang ka. Tanaw na ko na pabasigbin. Unsa? Bad man siya. Pareha siya sigbin. Mateo, imo siyang maguwang ha. Wag ko gumaguwang dito. Mateo, imo siyang igsuon. Maguwang pagyud nimo. Sigbin to siya. Husto na be. Tanawa. Mihilak na lang hinuon ang munyeka. Dali ako manyika. Kubos ka, Papa. Aron, away ako manyika. Wa man tubagan ni Anton ang akong tawag. Nagbinag ko ring tawhana da. Labing siguro, tuan na siya sa ilang opisina. Bahala na. Dili na ako siya pahibawon. Ako siyang kapason. Karon ka pa mo report? Sorry ma, dito ko sa atugod. Dito ko nagdugay. Nagsamok-samok ka na sabdid to. Ha? Pagsamok dahil nga gusto nung kong makita sa kong anak. Kung ako pa'y nahimutang sa dapit ni Sarah. Ha? Imo nagisalikway ang iyang di mabdos. O sa pabay katarungan nga mo tanaw ka. Nga mo gunit ka sa bata. Nagbasol ako ma. O wahina, Anton. Ang samad nga ikaw mismo mo ay misamad sa kasing-kasing ni Sarah. Laom o dot. Nga lisod ng ayuhon.
Niya pagyapon sa kong kasing-kasing sa Sara, ma. Asawa na siya sa imong manghod. Ako pagyapon sa gigug, mama. Nahibaw ka ba? Ikaw yun mo uy muguba sa pagpuyo nila ni Sara. O ni Mateo. Gusto ni Sara nga adto na sila mamuyo sa ila. Aron malayo siya nimo sa hingpit. Pero dili mo sugot si Mateo kay mahadlok sa amahan ni Sara. Anton, pangita na lang sa imong kalipay. Dili, ma. Si Sara ug ang among anak mo akong kalipay. May maguba nga balatian sa imong pagpamugos. Anton, ayaw intaw ni Mua ang imong kaugalingon nga mo'y maguba sa malinaw na tong pagpuyo. Please, Anton. Tabangi ko, ma. Please. Unya, ang imong kalibin. Wa ko'y feelings niya, ma. Wa ko may higugma niya. Ako siyang buwagan. Sigurado yung makugang si Anton kung iya ko makita. Ako na siyang adtoon sa iyang opisina. Kinahanglan pumanon kung akong gisa di, mama. Buwagan ako si Amy. Hi! Oh, Nakugang ka no? Ni alasad ko. Anton, anong wa man ka manawagdaan nga muanhi ka? wa ka malipay nga ni ako. Wa bagog kong magtuo. Anton! Oh, Oy, doon na ka man di ay bisita. Mabalik lang unya. Kadiyot lang, tita. May mo makigsulti ni mo. Gusto lang ko mangayog sorry sa nahitabo sa kasal. May mo, tita. I'm sorry, busy pa ko. Magsulti raw niya ta, Anton. oh, Mauto ang imong inahan? busy lang si mama. Unsa may pagtuon ako? Dili tao nga nakinahanglan sa iyong pagtagad? Daan ka na nakong giingnan nga na turn off si mama nimo sa imong gibuhat dito sa kasal. Ah, kadugay na adto. Ay, among gipanalipdan ang kahimtang ni Mateo. Dili ni gusto nga pasakitan ang akong mangod. Ingon ni anak kadako ang pagmahal ni mama ka Mateo. Madinungtanon di ay ang imong inahan. Di man. Pero pinangga lang yun ni mama si Mateo. Unya? Wa kay mahimo aron magkasuod mi sa imong inahan? Imo kong gipakalitan. Miapas ka din nga, wagay nang pahibaw na ako. Amy, hangtod ko wa sa gumakagusto sa imong pag-apas karon ako. Okay, sa may gusto ni mo apas din eh. Ang asawa niya atong imong manghod? Naunsa ka? O, awa? Ha, nahiubos lang kayo ko ninyo, oy. Naginam-hinam ko nga ako ikasulti ang imong inahan. Aron makapangayo kong sorry. Pero gilikayan man hinuon ko. Nakalitan lang lagi si mama? Wabalagi kay mahimo aron magkasuot ming duha, Anton. Kuan. Magpaabot lang una ta sa gayon ha. Nakaila ko ni mama. Dili sa madimtanon. Pero kung bahin na gani kang Mateo ang sawayon, sakitan gina siya. Mangayo lagi ko niyag pasaylo. Ay, nakasabot lagi ko sa imong gibati lagi. Aw, kung mamugos ka pagduol niya, musamot kayang kalagot ni mo. Maong palabay lang una. Dali na, magawas noon ta din. Asa man ko ni mo, Dad, Asa man imong gusto? Ay, nakalitan ko pagsud sa office ni Anton. Huwag yung kung magtuo nga iyang gipapas dito ang iyang kalivin. Tingalig taon gud siya din ni Anton. Mugawas ko dali din sa office. Manawag una ko sa guard. Tingalig magdungan na sa migawas o magkita pa minatong iyang kalivin. Manawag ko sa guard.
Ano ka? Lagot ko, Brad na ko, Anton. Kalit sa sud amo kwarto. Nya? May galit og sud yung kwarto? Nagakos mong Sara? Unsa na? Imo baging ni Sara ba? Anak ba? Gikapikap ka may anak. Oy, tupad noon mi. Nagtupad mo gigda Sara dong? Akong menyika ay. Kami tupad katri akong menyika. Wita gini mo dong eh. Hinaya gini mo dong eh. Unsa na bugart? Nah, kailan pa mo gos? Kay di gigo mo sulti. Tinig bawion niya yung mampre na ang bonus niya gihatag na ko. Lagot jud na ko, Brad Anton ay. Gusto sa Sara at tumipuyo ila. Dadon ka ni Sara kung ato siya puyo sa ila. Kami good munyika at tumipuyo sabot ay. Sapot ka na. Lagot. Lain naman lagot mo noon. Sama ka. Ngayon di mo ka masugot. May nang adto mo dito. Ngayon di mag-atos Brad Anthony mo. Di lagi ko. Kurusan. Ngano lagi? Adlo ko yung papa, uy. Sige na siya tanaw na ako. Aw, nabayot na to yung papa. Ha? Gwapong guga. Kuan ka nung... Da. Nood akong gisulti dong. Gwapo ka. Ha? Nga, nood ka, bugart? Imo rin balik o istorya. Nood lagi. Gwapo ikaw. Kung awan ang dagway ni mo. Adlok jud ko. Iya palang kuhaon munyika. Di na paduulon ako. Hila ko. Di na may tabo dong eh. Ha? Di na may tabo. Nganong di man bugart? Tungod kay kana si Sara. Pinangga ka na. Ug di may tabo nga pasakitan kang Inday Sara. Kilabanan kang Sara. Di ko ato puyo ila Sara. Kini jud Brad na ko Anton. Ayo jud ni patay sa kumo na ko ba? Iyo na dong. Priso ka na. Unsa man na priso oy? Mapriso god. Adto ka puyo dako bay ba. Pero dagan kayo mo. Unya, pulos di ka makatog, makayang, matog na ka tindog. Ha? Gusto ka? Amaw! Hain man si Mateo. May gawas man to, ma? Tingalig to ana sa tong bogart. Ay. Doon na kay problema, ma? Uwa, uy. Gikapoy lang ko. Maayo kay bago pang matay mong apo. Makalingaw gid kayo na nimo. Mao ba? Ang bibi pato para sa akong paghigda. Kadiyat, ma. Ay, dili mayong masayod si Sara nga miapa sa opisina ang ka-live-in ni Anton. Lola, kinsa bantay mo ni ka? Tuwa si Mama Mateo. Ay, day, Sara. May paulig sa'yo si Ma. Gikapoy ko na siya. Imong gisumbong ni Mama ang buhat Brad na ko, Anton? Wa, uy. Kibaw kang gikapoy si Mama, imo pag yung hasulon. Ako lang sulti, Mama. Mateo, ayaw lagatagig problema si Mama. Bitaw dong, ayaw dong. Mayo na ibaos, Mama. Aron, sustiyan niya na ko, Brad Anton, o ako'y gusto.
Ako siya na patyon, Brad Anton ako ba? Kay baw ba kasi mong gisulti, Mateo? Kabawod yun! Kay baw ka unsay mahitabo nimo kung imong tinuod ang imong gisulti? Nahibaw ka, ha? Ingon Bugart, mapulos ko no kabilya libot nako. Unya, dagan jud kayo mi. Dagan baho. Dili lang kay kana, Mateo. Dili ka na makakita sa imong munyeka. Di na ko kita sa akong munika. Dili na. Kay dadon naman kaslayo. Dadon ka sa dakong bay nga baho, nga init. Unya, samok pagit kaayo. Ay, hindi lang di ko patay na ko, Brad Antonoy. Bisag kinsa, dili ka angay mo bahad nga mo patay ka, ha? Dili ko gusto mamahimo kang kriminal, Mateo. Dili ko gusto usa ka kriminal ang papa ni Barbie. Ilag ka, Sara. Nakahilak na lang hinuon ko. Mateo, ayaw gid pagkuna-unaan ang mupatay kag tao, ha? Labi na gid sa imong Brad Anton. Kalit naman gud siya sud ato kwarto. Dili lang ta malimot sa pagpanarang ka sa tong kwarto. Basta, ayaw gid paghimog dautan batok sa imong maguwang. Ako lang siya bagon ba? Unsa? Taba ang ganay! Bugart! Istorya mi, Sara! Wala man ko istorya. Sige lang kung sunod-sunod ninyo. Minaw na ko ninyo ba? Igo lang niya. Naong ako kumo na. Sorry. Aril ako dili. Ha? Bye-bye. Bye-bye. Patingnaw! Buotan man ang papa ni Barbie Doll, no? Butan, John! Tuwa sila si Mama ug ang atong munyeka sa atong kwarto. Ang tud karon, wa pagid mawa ang gibuhat sa imong inahan. Sobra gyud ang akong kahiubos nga natagamtaman. Come on, Amy. Kalimtan na lang gud to na to, good. Ugay ko bala ka. Inainayan ako pasabot si mama nga nakalitan ka lang. Nga wa ka mahibaw, nga manghod ako si Mateo. Murag mahuwasan ko gamay. Kunin mo kong palitan og bag. Oh, kanara day. Sige, pamili. Tingalig nagtuo ka, ha? Nga basta bag lang akong ipapalit nimo. Oh, ha? Dali, mananaw tag bag. Katawa man mo, Nika. Murag nakakita ng bata. O katawa man ko nagwaon. Abi manggod niya. Ayang papa ang hagwa niya. Makalingaw na kayo ang munyika dong. Maayo untag dili na ipadayon ni Sara ang iyang tinguha nga adto mo mamuyo sa ila. Di ko sugot. Wa kay mahimo kun mo desisyon gyud si Sara. Kanag jud Brad nako Antonoy. Sige samok. Dinisab ganiya. Kalit lang abli pultahan. Unsa? Lagot na jugo. Ana Brad nako Antonoy. Wadi ay nimo trangkahi ang pultahan. Chawon, limot man Sara. Hasta pud ko. Unsa na ba sa iyang kipuhat? Iya unta kugos akong nika. Ako sugot. Mugos para jud. Lagot mayo Sara niya. Ingnan Sara wa siya labot munika. Iya kuno anak munika. Unsa? Mama. Ako lang munika. Wan jud labot ako badanto nana. Ako munika lang na maha. Ako lang jud. Mahal kayo na ko ang munika, ma. Pinangga kay na ko siya. Hilak sa gani ko basta di siya
munong hilak. Unsa? Tingali, sagditan siya, maong hilak maayo. O niya, di man siya sultiya, papa, o sa sakit, nang ihilak sab ko. Mateo, amahan ka gyud. Oy, labot, Brad, naku, Anton, akong munyika mano. Uwa, anak. Imo ang munyeka. Yay! Yay! Ako rajud munyika. Ingna, good na, Brad, naku, Anton, ma. Di siya hikap munyika. Aron di suko Sara. Anak, ganahan baya sab og bata ang imong Brad Anton. Ingon man siya, iyang anak akong munyika. Ay, gisungog ka lang. Di pa lang na siya ulit din eh. Ato maning bay. Mupauli ko din ang imong maguwang. Suko lagi Sara niya. Ingon dayon, Sara, pauli siya sa ila. Hasta munyika. Iuban man ka ni Sara. Adlo ko iyang papa. Ina lang, Brad Anton ako, ma. Di siya samok sa munyika. Sige. Ako siyang hangyoon. Mapahuway ka na. Ako lang dadun si Barbie sa akong kwarto, ha? Ay, ayaw lang, ma. Ani lang din itupad munyika. Kini, Anton, kini. Ganahan ko ini nga bag. Ato ning paliton, ha? Pila man sada? Ay, kadiyot sa, ha? Ay, 50,000 pesos. Ha? Uy, kumahal gud ana. Mangita taglain ni mi. Di ko maka-afford ana. Barato ro gani ni. Naamang gani diha, minilyon lang. Angay lang na sa mga dato imi. Mauna. Kung ikaw pa untay na manager sa inyong negosyo, dili ka makugang sa presyo. Saon? Ordinary employee raman ka. Basta. Pangita laglaing baratuhon ni. Tuwaga ni bag dito sa mama gani. Simple raman to. Dili ko nimo palitan. Magtigo muna ko. Karon matag ni mo ang imong kapritso. Dahil na, mawauli ta. Kang humuta gini mo sa animo sa imong giluto sa raoy. Ayaw pamuyag, uy. Mabungi ka gani. Grabe sa naman pungi ay. Sa mudgid na di na mubuwag si Dong Mateo ni mo. Dako kog utang buot ni Mateo Bogart. Busa ako gid siyang silbihan. Tay, doon ako'y pangutana pa. Ayaw lang ang kasuko, ha? Ayaw sa kalayin sa pagsabot. Nga na murang magsiging magkaghung-hung, Bogart. Oo, lang. Murang, okay ra ka? Okay raman. Sige, unsa man na yung masulti. Tanaw na ko, murag, ba na naging mong pag-isip ni Dong Mateo, no? Kasado mi, Bogart. O kung wa pa niya luwas ang akong dungog, tingali, naputos na sa bunog ang akong lawas tungod sa kulata ni Papa. Uy, mangulata di mong Papa, sir? Mangulata, uy. Nakasaksig ko sa dihang na mabdos pa lang ako maguwang. Maayo lang siya, kagipakaslan man siya sa nakapamabdos niya. Pero si Anton... Saon, chicks boy mo gusto dong Anton? Sobra akong pagmahay. Nga nung misalig dayon ko niya. Iya mo ko kang gipugos. Kung misinggit pa ko, diligid mahitabo nga matuman ang iyang tinguha din ako. Mausap, no? Mauna, Bogart, nga silbihan gid ako si Mateo. May mo sa kang may gugma ni Dong Mateo, Sarah? Aambot lang ka, Bogart.
Pero, ganahan ba ko ni Mateo? Bisag ingon anak siya, pero mapinanggaon siya. Abi ni mo, Bogart? Iabing gihatag na ko yung allowance. Saba. Gitigom din niya yung allowance nga gihatag ni Mama. Mo ba? Dako yung natigong nga allowance. Dako, uy. Murag, wa man gid makuha ang gihatag niyang allowance. Kani, dako-dako man ni. Ha? Ang sa? Kani mong baboy nga imong giluto ba? Dako-dako ni. Oo, dako nga hiwa. Ang bitaw. Anong wa masadi mong ipaday? Dili ko, uy. Abi pa lang ka, interesado ko. Basta Pero kuhaan rin ako ang mga kwarta ko doon ako'y paliton para sa bata. Duta kita na. Para ragyod sa bata, Bogart. Oh, migda mo kadiha. Di lang ta mangaon? Koy gana. Hay. Nang load ka no. Tungod kay wa matuman imo gusto. May nagsugod pa lang ko sa kong panarbaho. Wa pa ko'y tinigom. Kay bugo man ka. Mahimo ba? Kung sige, padungog ka ng bugo. Kung ikaw, wa ka magdako sa mga ginikanan, ay ko'y parehas ni mo. Anton! Gipatagamtam sa among mga ginikanan ang ilang pagmahal. Bigahin silag oras para na mo. Wa mi pasadi. Busa di ko mahimo ang gusto ni mo ipabuhat nako. Bisan tuol mahiubos ko ni mama. Pero wa mahitabo nga misukol ko niya. Ewan kong gisirmunan. Wa man! Di pasabutan lang ka. Pasagdi ko! Gigotom ko. Bangon na diha aron mga unta. Nagpalit na ko gatong makaon. Di lagi ko mukaon. Aw, di ka mukaon? Ano ang dahil ka musulti eh? Oh, Anton, nasa man ka? Anton! May bangon ako! Anton, balik dire ba? Oh. Animal! Ha! Trangkahan tagib ka, animal ka! Direti ka pasudlon! Oh. May nanawag sa cellphone. Ako tubagon. Si Sarah? Una siya kaon, ma. Tungod sa bata. Nagdidilitog kaon, ma'am. Kay tingalig, muhila ka bata. Ako sa dali sa kaon aron bantay bata. Rabariya, oy, bantay ka kas bata. Di ka mag-atang nga, magpatutoy si Sarah sa bata. Kay nga adoban ko do Bogart. Sabi ko na siya, ma. Sige lang, ingon ako. Human bata, ako na sa tutoy. Bogart? Lami na tutoy, ma. Puna sa pinuangas Mateo, ha? Ma'am, lami mo kung natutoy. Hello! Ikaw yun, Bogart. Na! Ma'am, dugay mo ng isyo ngayon sa kato ba itong bag-o pang migawas sa hospital? Wow, pang ganig ng tagaig burno sa to. Ay, ang anong karoon pa man mo sumbong si Mateo? Karoon pa tingali siyang magainom do. Hadlok, Bogart ay. Ay, sa taon kipahamak ni mama ni Mondong. Kibawag ka nga, ilubong yan na niyang kukos ang liog. Sam ka do. Hilom! Pero bono sa brayo, ni Gahuman. Sige, ma'am. Ilubong na diri, ma'am. Ilubong na. Sabay ilubong! Sa ilubong! Imong kuko ba? Imong kuko. La. Tunong! Asa ka man, Mateo, ha? Wa pa ka man mahumagkaon. Inom na lang ko tubig, ma. Dingay, brad na kong anto ng abot. Tagasig ko glakang da. Nakaabot yun ko sa inyong panihapon. Nagkatagaan gyud si Mateo nga ikaw ang miabot. Tuwa, midaligsod sa ilang kwarto. Kapila ta naman kapahimang nooy, Anton. Ayaw na silag sa muka. Pwede ba, ma? Unya na lang ko sermoni. Mukauno na ako kay gutom. Sekarang timingan mo naman doon. Iluto na Sarah ang sudan dong. Bogart!
Tagay ko plato, Bugard. Ay, sorry ma'am. Ako lang gipaibaw si Dong Anton, ma'am ba? Dungan ni siyag kaon, Bogart. Oh. Og, Anton, hindi ko man mo kaon. Ato ako sa kwarto, ha? Sara, Nga nang mitali makagsudi ni Mateo. Huwag nanarang ka mandayon ka. sigbin. Kinsa? Ni ay mong magwang? Lagi, lagot ko. Di dyo ko sugot. Shoot siya din eh. Ni akaman. Dili ka kaapason sa imong kalibin. Wa sa makatultol din ni ma. Ang anong imong kong gipani sa imong kwarto? Aron mo desisyon ka na. Desisyon sa unsa? Sa akong gi-offer nimo nga mamahimo kang manager sa branch nato sa Cagayan. O kung di ko musugot ma, imo kong silutan? Imo kong hinginlan og di na ilon nga imong anak? Mao ba? Ma? Ngano bang niabot man na sa imong hunahuna? Niya magutam istorya sa imong kwarto. Sa ato pa, seryoso ang problema. Seryoso gyud, Anton. Mahitungod ni ninyong managsuod. Dili ko gusto nga magkapikil mong duha. Mahitungod sa bata ang atong istoryahan? Gusto ka? Ma, akong anak ang gusto ko lang makita. Ang gusto ko makugos. Akong anak, ma. Tingalig na limot ka. Imo nang gipaangkon si Sarah ni Mateo. Huwa ko malimot niya na. Pero nga akong kasing-kasing, ma. Mulokso sa kalipay kung ako nang makita ang akong anak. Wa ka na'y katungod sa imong anak. Maunay timan eh. Giangkon ko na, ma. Uyang rakay ko nga daling misurrender sa akong obligasyon. Ma, please, tabangisad ko. Imo sa kong anak. Unsaon taman ka sa pagtabang? Dadaang bata sa imong kwarto, ma. Aron, ani ko din ni mahagwa ang akong anak. Unsa? Usa man, Anton. Wa ka nalang gilaing gihuna-una. Ang imo ragyong kaugalingon. Wa ka gani baluoy sa imong manghod. Dili pa siya normal. Unya imo pag yung gibinuangag minyos babay nga wa niya mailhi. Mayo gani kay masugot na sa Mateo. Unya karon nga naanad na ang imong manghod sa bata nga yang gituho ang munyeka, imo na sang hasulon. Ma, ang gusto ko lang, ang mugunit ako. Muhagwa ako sa bata. Giisip na ni Mateo nga iyang anak ang bata. Abot na kasabot baka sa Mateo unsay asawa. Kay hangtod si Sarah, iya nang pinangga. Iyang labanan. Ma, bisag mo hikap ragog ko sa bata, good? Ani lang sa imong kwarto? Ako pa nang huna-huna og maayo, Anton. Dili ko gusto nga masudyaan ko ni Mateo. Ma, please lang. Makahupay sa kong balatian ng bata. Dili ko musaad, pero akong suwayan. Gikan ka sa inyo, no? Ano, di? Murag yun, umidatog ni mo ang kalibutan basta gikan ka dito sa inyo. Murag yun ang huna-huna, eh. Kisa may nakapastress ni mo. Kumuad to sa amo. Ha? Nganong mo limon pa man ka, Ano Anton? mamugos man ka? Unsa man nagsilos ka na? Ako? Nagselos? Wow! Dili ba? Wa tay commitment sa usag-usa? Muna. Pero nga nung murag diskumpyado ka man kayo. Ha? Kung mulakaw ko. Labi na gyud kung muli ko sa amo. Hoy, nangutan na ra ko, no? Concern lang ko nimo. Mao lagi na. So, may feeling ka na nako. Bisag kanus wa pa'y lalaki nga nakapakilig sa akong kasing-kasing. Kana da yung magkadungan ta. Imong gituyo? Ako'y mupugong. What? Ingon ka niya na ka-expert? Ambot lang. Sa ato pa, wa ka gin magsilos na ko. Wa lagi. Sa ato pa, kung makakita kog babae nga mas labaw pag abilidad nimo,
Di ka sakitan nga akong buwagan? Ha? Suway. Oh, ini. Suway lang, Anton. Ma. Ha? Ikaw di ay, Sarah? Naunsa ka, ma? Kay naunsa man ko. Nakugang kamanggod sa dihang gisangpit ka nako. Naghunahuna lang ko iya. Unsay akong ihaylo ni Anton. Aron musugot unta siya nga mooy mo manage sa among branch dito sa Cagayan. Nindot ang una, ama. Malayo na gid mi niya. O dili na sad permisa puton si Mateo, ana. Misugot ba si Anton, ma? Ha? Misugot ba? Maugani nga naghunahuna ko. Unsay akong ihaylo. Kay mibalibad jud si Anton. Musugot siya nga mahimong manager kun ani siya madestino. Spoiled good kayo sa Anton. Ang yaragang gusto mo yung masunod. Lahi kayo siya sa iyang manghud. Bisag ubos ang panghuna-huna ni Mateo. Pero makamaong mo sabot. Makamaong magpaubos. Imo laging pasabtog maayo. Pero maminaw baya siya nimo? Nagpasalamat na lang sad ko, ma. Nga mahadlok si Mateo nga masuko ko niya. Sarah? Unsa, ma? Dili ka ba gyud makahatag og higayon ni Anton? Bisag sa paggunit na lang unta sa bata? Dili. Dili ko musugot, ma. Bugart! Suod sa brad na ko Anton kwarto ni Mama? Lagi! Kita, jud ka! Sigbalik. Kita mo lang! Libat bara na imo pikos mata! Bara. Saan mo kita? Bara di ay. Sobra sa ka makatamay ako sa. Kaya akong mata, libat. Ha? Lagi! Tanawa ko! Bugal-bugal. Tanaw, bitaw ko ni mo. Tanawa na yung bugat. Wawa. Imong usak kining kalimot daw dito taas. Ang usa dito ubos. Bugal-bugal no na kay ka. Bagbuwag ta. Oy. Bagbuwag ta. Ay, Mihila kang bata. Nga may bangon ka? Ha? Wa. Nagdamgo ka? Wa man. Wa man ko makatog. Way bata ka ng ubang mga renter din eh. Wa man. Naghuna-huna ka sa anak ni atong Sarah? Unsa? Dili ba? Gisibatan ni mo si Sarah tungod kay mabdos siya? Diin ka masayod niya na. Di agud ni mo. Husto tod. Nakahisgot dito unta. Bayan ni Sarah. Okay, wa tay commitments. Wa ko'y reaction. Ang importante nga malipay ko. Nganong nagsige naman nung kaghisgot sa anak ni Sarah? Ngay mo sang anak? Ako good. Pero imo lang gipaangkon sa imong manghod, dili ba? Nana, di na ta magisgot, anak. Hapit na bigyan di mo ibulgar ang kabuturan. Nga diha ang amahan ni Sarah. May katawa mong ka. Nagkatawa ko sa itsura ni Sarah. Hapit na lang, Kuya P. Maayo gani, kimi duol ka. Ay, naluoy kong Sarah. Naigugmagid ka niya. Di na ta magisgot, anak. Mga tuog tagbalik. Buwang, oy. Sabi na kong dunay bata nga milak ganiha. Uy, mihilak man ang bata. Para ganay haraman tingali ning naghilak.
O may tao din sa kwarto nila ni Mateo ug Sara. Ay, mahimo man din makawat ning bataa. Apo, ano man ka? Uy, kabasa ba di ay sa akong apo? Ay, kadiyot, baby, ha? Ilisan sa kanakong diaper. Ay, perting hilak sa muli ka. Maong nisuod ko din, eh. Inyo lang di ang biyakan ang bata. Mama. Ay, mama. Lang akong apo, Nay. Gibas-an di ay. Tug ba manggod Monica paggawas na ko? Haid man di ay si Sara. Lakaw pagkadiyot. Palit ko no siya para sapong. Unsay para sapong? Dunggo ko no barko. Ay, bayanin mo, oy. Ay, kugos na ko akong apo, be. Bebe. Hindi ka tawa ang Monica. Tawa, Monica. Sus, kanindot mo katawa sa akong apo. Akong dadun sa akong kwarto ang Monica, ha? Ayaw, ma. Ganong dili man nimo ipada. Iyamang kong lula. O gusto ko nga masulo ko ang akong apo. Ay, di na lagi ko musugot. Ganong dili ka man. Ganahan niya Monica sa imong kwarto. Di na siya, unsaman, di na siya puyo. Amo kwarto. Ni arabitaw mi dinhidong. Minausap ko Monica, ma. Mateo, dili ba ya maayo nga magdinaw kas kalipay sa bata? Ani lang gud among kwarto kung ganahan ka hagwa sa Monica. Gusto mong kung muhigda tupad sa akong apo. Oy, unya lang dako Monica. Dili lang karon. Wa ka ba mahadlok nga mahimong mahiubos ko tungod sa imong pagdaw nako sa Monica? Anong iubos man ka? Ani man ka amo kwarto ba? Bisan ani katog utupad mo Monica. Anak, nahibaw ko nga pinangga mo ang Monica. Pero kinahanglan nga imo sabsiyang igawas. Di lagi sugot Mateo, ana. Dili ka di ay proud sa imong Monica? Kagwapa niya? Day, brad na ko Anton. Ganahan kayo hikap Monica. Mateo. Ani lang jud Monica amo kwarto ma. Uwa ni mo tugti si mama nga dadon si Barbie siyang kwarto? Wow. Mateo, tingalig mahiubos si mama ana. Tingalig magtuo siya nga ato siyang gidawaan ni Barbie. Ani lang gud siya? Doon na may kwarto si mama, Mateo. Barbie anis imong mga ginikanan, ha? Og dako katungod si mama ining baya. Nalagi brad na ko Anton. Unsa? Kung tabaw brad na ko Anton, ang Monica na kwarto mama, at dayon siya. Tingali, kawato niya Monica. Mateo. Nga nung nangayo ka magpasahilo, Sara. Tungod sa pagbalibad ni Mateo ni mo, ma. Mahimo ba agad maha nga madani mo ang bata sa mong kwarto?
Ayaw na lang pangmugos, Sara. Wa ka ba hinuon malipay nga sobra ang pagpanalipod ni Mateo sa bata? Pero dili niya angay idaw nimo ang imong apo. May punto baya si Mateo? Ha? O unsay dunay punto, ma? Unsa man unyay mahitabo kung musod si Anton sa akong kwarto. Diin tua ang bata. Mahimong makaingon gyud mo nga gisabutahi tamong duha si Mateo. Makahimo sad ka sa pagsabotahin namo, ma? Sara, pareho ko silang anak. Parehong gimahal o gitagan-an sa akong oras o pagmahal. Dili ko gusto nga dunay magmahay nila kay doon ako'y gipaboran. Sundo na lang nato ang gusto ni Mateo. Total sa mga mata sa mga tao, siya gyo'y amahan ni Inday Barbie. Mutrabaho ka na? Gusto ko maunahan ako sa mama sa pag-report sa office. Nganong mapabilib ka man gyud sa imong inahan? Nga dili ka man importante para niya. Amy, doon na kay kasuko ni mama. Doon na. Musa? Ang iyang pagbiya dayon kung tuwa ko. Dili ko ba angay ikahiubos, Anton? Amy, nagbinag-o ka na gito. What? Unsa may nagbinago ko? Nganong gikarer man gyud nimo nga magkasuod mo sa mama? Ha? Tungod kay ako ray makapasabot niya nganong kinahanglan mo pahuway na siya o gisalig nimo ang pagduba sa inyong negosyo. Di pa na ako kaya ang pagduma sa mong kumpanya. Okay? Bogo ka ba? Amy! Nganong mo angkon ka man gyud nga dili nimo kaya? Kadaghan mo mapangutan-an sa inyong opisina, ah? Unya mo ingon ka nga dili nimo kaya? Interesado ka ba sa among kumpanya? Ha, Amy? Marikauna! Hoy! Hoy, saan ka? Mamira magug ka. Unsa tong imong gipangutan na gani, ha? Wa ko makagusto adto da. Unsa to? Misanteng ang akong dungganda. Bida ni mo'y. Musayor kog adto sa opisina. Unsa lagi tong imong gipangutana? Kayo sa ba? Ayaw ko binuang, ha? Nahinomdom ka pa sa imong gipangutanan ako. Ngano mangutana kag interesado ba ko sa inyong kumpanya? Ha? Ngano, Anton? Gusto ka manggod nga ako'y mag-manager sa akong kumpanya. Di pa na ako kaya, oy. Kaya nimo. Kaya. Kung kamao ka pa lang. Wa lagi ko makahuman sa akong pagtuon. Kadaghang manager, nga wa mahuman sa ilang kurso. Ngano milampos man sila? Hita ba ay. Abi ni mo, no? Maayo lang tingali sila mo diskarte. Maunay imong buhaton. Mo diskarte kag maayo sa imong inahan. Aron, ikaw na iyang papulihon. Ang yan na ito magsulti, anak. Kinahanglan makalakaw na ko. Ug may akong tuyo. Nga mauna kong abot ni mama sa opisina. Okay? Bye. Kinahanglan matuman gyud nako ang akong plano. Nga si Anton nay mo duma sa ilang negosyo. Og sa gayon nga si Anton nay mo duma sa ilang kompanya. Anha na musod si Roger, ang akong uyab. Sa gayon nga si Anton nay mo duma sa ilang negosyo. Sudlan dayon na mog transaksyon si Anton nga maoy makahurot sa ilang puhudan. Dong. Ay, maday mo munyika. Anong tan naman ka, Bugart? Bita sa nimay. Hagbay na nga anak Sara. Wagi ko kabantay nga imong gipagawas-gawas ang bata. Kaling bata. Butay ka? Oh, ikay mahan? Di pwede mo utang na day. Dili.
Kambugiro ba ni mo si mong anak ay? Pagawas na ba kay wag ko makaklaro sa itsura tong bata. Guwapo akong munyika. Asa ka tuo? Di ka to? Ha? Di ko mo to. Anong mo to mo ko nga, wam ko kakita. Pagawas lang yung bata. Ugod tinudan na ibang agwapa pag hindi mo munyika. Ngayon mo gipanghambog. Guwapa lagi. Di ko to lagi. Ay, guwapa akong munyika. Di tuo. Di ka to? Ha? Tsaka, bakit na? Bakit na? Bakit na? Ano mo nagsupagkay? Samtaon kay? Gay makanaong good. Gawas lagi to, aron to ko. Hinlan ko, nanglan mong to, init adlaw bata. Ngalig, luspan niya to. Sumbo ka, mama! Di lagi gawas mo, Nika. Abot pa lang noon, Brad, na ko, Anton. Iya sa ikapon mo, Nika. Kadaw sa di mo, ay. Kapag ikapon si mong Brad Anton na ang munika nga nung ikapon niya. Di lagi ko sugot. Dudong Mateo. Uyuan. Di na ko dudong. Oh, mahan Tio. Uyuan man si Brad ni mo Anton sa munika. Ayaw pag dinaw. Di niya anak akong munika. Oh, di lagi. Kaya mo man siyang anak, di ba? Ikaw may amahan sa munika, di ba? Anong ingon man, Brad nako Anton? Iyang anak akong munika. Oh, di ko sugot na oy. Lumiyag na ako. Daw sa di mo dong ay. Parahika bro gani. Sum gagunit mo na. Mo bitang maguwang si Brad Anthony mo. Pangunin tayo lang gunas bata. Di kabugay! Bagay! Ay! Ma, kanina ra ba kayo kung naghuhat mo? Oh, sayo kang may-report din sa opisina? Lagi? Aon sa man, ma? Madani mo ang bata sa imong kwarto? Maura na imong tuyo sa imong pagsayog report? Gusto kong magkasulti din, ma. Ma, di ko ganahang muadto sa ato. Tingalig akong mahinayakan si Mateo. Ayaw ba yung gilabti si Mateo, ha? Labaw pang ayaw gyud siya pasakit, eh. Tingalig ako raon niya inahan nga mo papreso sa kaugalingon niyang anak. Ma, imo na ginuntang kahigayunan ang pag-angko ni Sarah og sa bata. Pero, imong gisalikway ang imong anak. wa ko pa makita niya itong higayunan ang akong anak, ma. Ayaw paghinakog, Anton. Malinaw na ang pagpuyo nila ni Sarah og sa bata. Ayaw silag sa muka. Ayaw guba ang kalipay sa imong manghod. Akong anak ang bata. Ako gid siyang ang kuno. Anton, nagkasabot ka pa sa imong gipanulti? Wa ka na'y katungod nila ni Sarah og sa bata. Ako pagyapon ang nasa kasing-kasing ni Sarah, ma. Iunsa mo sa pagsiguro. Naibaw na si Sarah nga doon na ka na'y gikan-live-in. Si Sarah pagyapon ang gipitik sa akong kasing-kasing, ma. Anton. Ma, please. Sabta ko. Unsaon man ka sa pagsabot. Gagituman ko naman ang imong hangyo. Napasawon ta ang imong manghod sa imong obligasyon. Karon na malinaw na ang ilang panag-uban, musamok ka. Tungod kay karon mo pa masiguro nga sila gyud ay ang imong gikinahanglan, nga sila mao'y imong kalipay. Ma, mahal ko pagyapon si Sarah. Musamot ang akong tinguha pagbawi niya. Kanang mapaduol siya ni Mateo. Sobrang kahinugon ang nipatigbabaw karon kanako, ma. Anton, nakasabot ko sa imong gibati. Pero dili na mahitabo ang gusto mong mahitabo. Ma. Ako ang una mong giduol. Aron hangyoon si Mateo nga maoy musaw sa imong obligasyon. Ako maoy nangatubang sa amahan ni Sarah kauban ang imong manghod
aron luwason ang kahimtang ni Sarah. O diya karon, ako na sa imong hangyoon aron mabayran mo ang imong sa inahan og anak nga imong gikawan sa imong kaisog sa pagpangako sa imong obligasyon. Kasayunan ka man lang, Anton. Ma, okay. Ato gihapon kining hatagan og kasulbaran. Pero dili pa karon. Nakasabot ka? kanus apa man di? Nahibaw ka ba? Sa diyang dadon ko unta ang bata sa akong kwarto. Wa ko tugti ni Mateo. Oh, utsa. Sobra ang pagpanalipod ni Mateo sa bata. Kay iya lagi kinigiisip nga munyeka. Oh. Wa gyud siya mosugot. O di gyud mosugot nga igawas ang bata sa ilang kwarto. Wa gyud mo pasabtas Mateo ma. Nga nagkinahanglan sa dugpres kong hangin ingon man kainit sa adlaw ang bata. Siya mismo maoy mo na sa bata kung mugawas. Nahibaw ka bag unsay iyang rason? Nganong mahadlok siyang ipagawas ang bata sa ilang kwarto? Unsa iyang rason? Mahadlok siya nga imong hilabtan ang bata. Imo ba kuno siyang giingnan nga imong anak ang munyeka? Tungod to sa akong kahimangod ma. Nakasulti ko niya to. Anton, mahal kayo ni Mateo ang bata. Ambot og unsay mahitapo sa imong manghod kung mawa kaniya ang munyeka. Ma, magsulti tag usa mahitungod sa imong problema. Basta katong imong hangyo nga dadon ko ang bata sa akong kwarto, balibaran tagyud ka. Kay dili ko gusto nga mahiubos nako ang imong manghod. nga numibati ang sukog ingon ini. Sa diyang nakita ko ang bata dito sa nursery. Murag may mikablit sa akong kasing-kasing. Murag may mga tudlo nga mitulisok na ako. Ganahan ko mukugos sa bata. Unya, gakson na kong piit diri sa kong dukan. Aron ipabati ko kaniya ang kahinam nga akong gibati. Ang kalipay nga nakita ko nga akong anak. Pero, dili akong ngaan ang nabutang sa iyang birth certificate. Kidawaan pagin ko isang paghikap na lang niya. Ako niksa. Ako kiniksa. Bugat! Bugat, ay! Ano ka, ay? Iso pa naman na wag. Gigitag, Sara, akong manika. Lo, nadiri, lo. Biyaan na ka. Lo, biyaan. Asay! Toloyo. Tapos loyo nung gipainitan ni Sara ang bata. Painitan? Ala, sakitan akong manika na. Di sakitan ay. Pagkita ay girang uglando ni Sara ang bata. Ron di kayo mainitan. Sam ka eh. Ngunang ka, painitan. Klaro ni bugat ay. Yay, pinusupo naman niya akong migo. Unsa di ay musulti bugat, di ba? Tuwa ng imong ni kakaw. Aron, ikaw, ismo, maoy kita sa sitwasyon. Tuwa di yun ko. Nyawa ma! Bugat! Ay, mamadali na opisina, ala. Bugat. Brad na ko, Anton. Uy, hadlo ka? Ingon man siya, iyang anak akong nika, bisan ako jud no. Sigbalik ka na na. Una jugalan maistorya na. Ibang na eh. Saman, ganahan juga mahimong mong anak ang munyika. Nahan jud. Ako ra jud anak akong munyika.
Uy, hala. Natultulan siya din si mong papa, day Barbie. Lalo, reklamo naman ikaw. Initan ka din eh. Dili man init din Mateo. Landong baya? Tingalig. Pakon, insect sa akong manika. Sawa sa rao. Ayaw ragod pagunahon na anak, Mateo. Inahangod ko. Natural nga ako sang bantayan nga dili matugdunan og insect ang atong anak. Nga naman katawa ka man. Kayangkon ka, atong anak mo ka. Ikaw gud iyang papa, Mateo. Lo, ilak akong manika, Bibi, mingaw kayo mong Papa Mateo. Ang biko sa ako say kugos akong manika. Sige, kuha. Lolo, lipay jud manika kugos ang papa. Oh, no? Ay, gimingaw gid siya siyang papa. Kita jud manika aya jud kugos lain. Ako ra og ang imong mama Sarah. Si Mama Fina di ay, yang lola. Oh, lola pod. Unya, si Papa di ay. Dili nimo pa kuguson? Kugos pod. Basta, wajud lain kugos nga akong munika. Wajud. Nanawag na sab si Roger. Nangita na sa resulta sa akong pagpagigsuon ni Anton. Nagkinahanglan na gyud siya kwarta. Saon man sa ni si Anton, hinay kay glihok. Mahadlok man sa iyang inahan. Pero, dili sad nako mapugos. Kay tingaling magduda siya sa akong motibo. Mura na ba siyang nagduda? Interesado ba kuno ko? Magbantay lang yun ko. Nga dili makuha ni Anton ang akong cellphone. Come in. Uy, niya pa man di ay si Anton. Ma, ikaw man din eh. Abi ba na ako? Di pa ko ganahan mo pa uli, ma. Nga naman? Di lang ko ganahan. Lingkod, ma. Wa ko mahimutang sukat na magkasulti. Ako sa ma. Nga nung dili naman lang ni mo minyuan ka ng ginganlan og Emi. Ako siya minyuan? Aro ba kabaton kag anak? Nga libre kang makakugos. Nga libre kang makahagwa. Wa ko mahigugma ni Amy, ma. Anong nakig-live-in ka man niya? May lang siyang muda agruman sa ma. My God, ni mo, Anton. Be sensible. Kinahanglang mo mature ka na. Dili baya sa tanang higayon ni ako uban ninyo. Aron mo tabang kung unsay inyong kinahanglanon. Kung saan man lang niya akong tinguha sa kong anak, ug kang Sara, ma. Ibong manggi kong gihatakan o problema, Anton. Tiguwang na tahon ko. Ma, di sag ko mahimutang. Mas maayo tingali ni mo, Anton. Magpatambag kag pare. Pare? Dili ko gusto mamahimong bias. Pareho ko kamong gimahal. Ug di ko gusto nga mahiubos mo nako. Pero, sorry gid kaayo, Anton. Sa ibong problema, wa ko'y ikatabang. Ma,
Mahimong ano lang ilang kasal ni Mateo ug Sara, ma. Unsa? Dalirang maukihan ang maong annulment tungod sa kahimtang ni Mateo. Wadi buhon mahuna-huna. Usay buhaton sa imong manghod kung mauna imong buhaton. Pinangga kaayo niya ang bata, Anton. Dili ko siya dawaan sa pagatiman sa among anak, ma. Ang importante, nga masumpayan na mo ni Sara ang duha na mo kagugma. Ug may kaugalingon na giyong ginikanan ng akong anak. Dili na daling mahitabo, Anton. Oh. Usay mahitabo sa imong gika-live-in. Ma, may problema sa imi. Wa mi commitment sa among relasyon. Ay importante niya nga malipay lang siya uban sa lalaki nga iyang gikauban. Kaya usap pa di ay nang mabayhana? Thrill seeker na si Amy, ma. Busa way problema kung makigbuwag ko niya. Busabot na si Amy. Agi imong manghod. Si Sara mo'y unahon na kong paghangyo. Nakasiguro ko. Muuyon si Sara nga mo file sa annulment aron makasalming duha. Anton, wala ko makasabot sa gusto mong mahitabo. Murag, pagkahikitan ko ang nakong kagubot sa atong pamilya. Ay, kabala ka, ma. Makiksulti lang ko ni Sara. Pero di ko mamugos. Sige, Anton. Please, ayaw intahon ko hatagit problema. Tingalig mamatay kong sayo. Dong. Dota. Unsa duwaon bugart? Keso. Kiso? Cheese ba? Cheese. Ay, kapoy ka duwa, oy. Pildi dayon. Napapildi raman ko. Aron di ka masuko. Bagay? Ikaw mo. Anong sige ngita juga sumagay, no? Ngita juga sumagay? Ang bugiro man ka. Bisig di jud kumao. Bapilipildi pa jud. Di ka maoy. Kamao lagi ko. Ada doa ta na. Ay, di lagi ko. Aw, unsa man atong duwaon? Ingon Sara, kanang duwa para sa mga bata. Mo ba? Aw na ko'y duwa para dagko dong. Tiyaman. Laptikanay ta mata. Ari. Di ko'y sakit anak. Ano ka ganang sikitay? Ganang sukmagay? Ano na, hindi ka bata? Di oy. Papanagug ko. Tangin dota. Balik ka ko, no? Papanagug ko. Giro ay. Giro ano mo lang eh. Hambog na kaya. Lagi. Okay, bahala ka. Basta din na kami kigduwa. Ano ka? Bantay tawgon ko ng mga bantay lang yun. Bantay lang yun. Di na lagi. May pamunika akong duwaon. Asam ka? Duwa ka komunika. Sige dong, sige dong. Pinangga kayong dumati ang bata na. Samot na yun nga di makakita si Dong Anton sa bata. Sara, wa mo makahuna-huna pagpabunyag sa bata? Naguna-una ba ya, ma? Mananghid bitaw kong Mateo nga katong gihatag niyang kwarta mo ay akong gamiton sa handa. Kinahanglan biagin nga atong pakanon ang mga ninong ug ninang sa bata. Ayaw na lang gamita, Sara. Iandam to alang sa ugma sa bata. Ako rin mahibaw sa handa sa bunit. Maikog ko maoy. Usabay ba ikog? Nga gusto man kong bongga ang bunyag sa akong apo. Imbitaha sila si Papa nimo, Sara, ug ang imong mga igsuot. Bongga gidi ay ang bunyag ni Inday Barbie. Si Anton, imbitahon, ma?
Naara ninyong duha ni Mateo kung imbitahon pa ninyo si Anton. For sure, dili gid siya malakip sa mga ninong ug nina. Dili sige ko musugot nga maapil si anak, ma. Oh, kung ako lang gani pabuton, dili na lang siya mopakita sa mga okasyon. Akong sultihan. Di sab ko ganahan nga iuban niya katong iyang ka-live-in. Wa gyud ko'y ganas batasan ni atong babayhana. Kano sa man ang bunyag, ma? Kamoy magbuot ni ana. Andama lang ninyo ang birth certificate sa bata o pagsusi mo sa simbahan. Pakas overload di tayo nilong. Ha? Nga naman? Bunyag naman ang anak Unsa? ni Dong Mateo. Si Inday Barbie. Bunyag naman pohon. Bunyagan? Oh. Kano sa? Kana mo iwa ko kay bawo kano sa adong. Ay, manghudi may pangupengon din eh. Talig, nagkasabot na sila. Kano sa agit bunyag sa bata. Karay, na. Paduong na tiri. Dong! Kuya ni mo, oh! Di aday brad ako, Anton. Brad! Tingaw na ko ni mong brad. Ayaw ko, agbay, oy. Ha? Kan di magkapaagbay na ko dong. May bawo biyagig ka nga pinangga kay kanako, ha? Bitaw. Nung alaw. Oh, nung alaw. Karong di eh. Di na. Kontra na ta. Lo. Oh. Ha? Kontra na ta. Gaig oy. Lo. Nga no man taon dong. Nga makigkontra man kanako nga pinangga man kay kanako. Imo ko kung maguwang god. Bitaw. Guwang bitaw. Pero, nilog man kami ka. Oh. Unsa? Anong ka? Mong anak mo ni kanako. Ako may iyang papa. Ako ra ang munyika. Ako ra siya. Natultulan ko na gyud ang inyong bayan, Ton. Diligid ko ni mo dadon din, he? Pues, ni anak ko sa inyong bay. Hain man ka siya. Niara man i-parking ang iyang auto sa gawas. Tuyoon ka niyag park ang iyang auto. Aron dili makabantay katong Sara. Mauna kini ang ilang gate. Mangayo ba ka kong katahuran, no? Or, mo diretso na lang yung kugsod. Aron doon ako'y masakpan. Oh, may tambok na migawas ay. Kinsa man ka ni. Akong kamyon. Oh, uy. Namini kamay na ko. Yay. Nindot nila. Nindot rin ba kayo na no? Siksik yun. Naku isampot. Nakaila ka na ako? Uy, hala. Dito ang digas-kasala sa akong Dong Mateo ni Sara, no? Maayo kay nakahinumdum ka. Lumdum eh. Nga sa ato pa, nahinumdum sab ka. Unsa ko sa kinabuhi ni Anton. Kana. Wa ko'y know-how. Wagit ko ipanghambog ni Anton? Nga ako ron mao'y bag-on niyang girlfriend? Sorry. Shit. Hain si Anton. Lo, wala ba ko may babu? Niyang yung auto, Oh, o niya mo ingon ka nga waka kay baho kung hain siya? Nalagi siya ang ako wana ko ibaw hain siyang kwartuha nga mipahuway kay ang iyang kwarto giradaan naman ni mama niya is PO. Musod ko. Oops, dili hangjan ka na lang hangjan ka lang. Unsa? Unsay? Hangjan ka na lang dyan. Naglibog ko ni mo ay. Ingon akong ma'am. Basta di mo sun nga, di pa sulon na kaila. Kanang di ko kaila ba? Di ko pa sulon din eh. May ganing kay, wag ka magkiti sa among sikyo. Buisit. Kita may bisit. Ikaw! Ako?
Ato ko magpaabot sa iyang auto. Dong, ay na lang kasuko na ko, dong. Kaniadto, close by kay ta, ha? Ninumdum ka? Nag-uban tang Sara sa beach? Beach? Oo. Oh, no, kauban to Sarah. Gusto ka nga usbo na tong pag-ato na to og beach? Beach? Gusto ko beach. Gusto ko ligod dagat. Nya, himo ko palasyo. Suma ba dong? Mag-beach ta. Ina si Sara. Og dada ang munyika. Nuban mo ni ka? Di ko eh. Oh, ano di maga? Di lagi ko. Maldito juga da. Di ko ni mo eh. Dong. Paminaw ha. Paminaw dong Mateo. Dili na ko manghilabot sa munyika. Imo magkato. Imo na to siya. Ha? Okay? Nakasabot ka? Goy, di lagi ko. Anton! Ungo! Dong! Dong, Anton! Dong! May mong new girlfriend! Usa? Wa ko'y batas ang pabayana. Wa yun ba ikaw nga nagsinggit-singgit? Napugwat lang ko gikan sa pagkatog. Ang bata, Nakatog raman, ma. ano bang mianhi man kahato siya? Dungog mo to singgit. Nahibaw na midong nga ang kauban to sa ibong mag-uwang pagkasal ninyo. Yung girlfriend ko no, siya Brad na ko, Anton. Hain naman sila. O na, sirit na. Sakay atong babay. Singgit-singgit, bra. Dinhidi ay si Brad Anthony mo? Dini ma, iyagan ni ko agbayan. Friends ko no mi. Di na siya gunits mo ni ka, oy. Og mituosad ka. Ba't lang? Iya ka lang giayo-ayo aron musugot ka nga magunitan niyang bata, Mateo. Mateo, imo ganing pa ko gusto ng imong Brad Anton sa bata? Biyaan ka na mo din ni Barbie. Unsa? Sige. Singgit na din kay wilay makadungog mo. Gawas na ako o kining dakong wanang sa kamaisan. Sige na. Wa ka lang makasabot. Unsay wa na ko masabdi ha, Amy? Unsay wa na ko masabdi? Abi na kong dili na mo pitik ang akong kasing-kasing. Nagselos ko! A dream is a wish your heart made. Mutuo ka si Anton sa gipadayag ni Emmy? Manghigala. Gidapit ka muna mo sa pagpaminaw sa lain pang sumbay ning sugilanon. Munyika. Writer and director Baby Farida Salgado. Dalit ka na to sa RMN Drama. No matter how your heart is grieving. Og mo to mga ka-listeners, ang part 8 sa Munyika. Nya magsuroy-suroy mi diri mga ka-listeners kay nindot kayo ang views, nindot kayo ang mga katanuman, no? Puro green ang palibot mga ka-listeners, no? So, wala gini sa syudad ning nani ba? Daghan kayo mga katanuman, no? Akong maguwang ng akong kuyog mga ka-listeners na ning suroy mi diri sa yutang na tawhan, no? So nindot kayo na presko ang palibot kay daghag kayo mga tanom ba na mga lubi, saging katong pag gikag bagyong Odette kinagubaan yun napita, grabe yun ag kanang damage aning napita pag bagyo. Ang mao man ni agbalay sa kung yaan nawala sa minto ni nabilin mga ka-listeners nya na dahil gito kurag bag-o pag mahuman, no? Sukal pitong pagbagyong Odette
Mao ni siya ang gihimo nga balay, no. So pamahuman mga ka-listeners kay wala gi budget in town, no. Sa una pike po din yung admin, no. Plano ta ko gahon ni siyang kanon kanang tabangan para maayo sa saon man nga napiki po na kung kuan ron sa YouTube hinay kayo ba. Wala in town yun mahuman ning balay sa kung iyaan mga ka-listeners nya. Tay payag sa unahan dito sa laman siya sa payag agamay nga si tawagan balay, no. Natupan og nipa mga ka-listeners nya. Muni yang mga tanom, no. Nya kini muni si punuan sa baang. Katong pag-ari nako year 2022 buhi pa ni siya baang, no. Wa matumba sa bagyong Odette pero gipaputol na lang kay delikado man sad og kining bayang nga bag-o pang gi wa pa mahuman og tukod ba, wa pa mahuman ba nya matumbahan ba mo na gi-sure na lang putol ni, no. Para safety. Nya lagi nasara na kung iyaan diri pod og ang ahong uyuan pod pikas silingan sila. Puros nag-inusara, no, kung iyaan wala man maminyo dagang guwang, no. Nya nga ako sang uyuan ang iyang pamilya tuas sa pikas. Tuas pikas gapuyo mo na nga nag-inusara pod siya diri mga ka-listeners. Nya nindot kiripita kay peaceful. Mga langgam na mga ka-listeners itong babati aring napita. Madungog tingalin ninyo mga ka-listeners, no, ang tingog sa kalanggaman na nag-awit. O na yung mga punuan sa lubi. Na kini buli. Ug sa drama pa sa una kat buli, no. Mo ni siya mahimong baang. Kanahimog landang, no. Mo ni siya naka suway di ko ni sa una katong nakabakasyon ko diri mga ka-listeners, high school pa ko namin natumba ngayon nung nanay kining buli ba baang. So dako kay daghag unod hindi among gibuwad gilubok ug mao na siya nahimong landang, no, kanang sagols binignit mga ka-listeners ba ngani siya mo ni baang punuan sa buli. Og sa ubos mga ka-listeners to ay kanipaan adto may mga kagang sa una. Mga tuway-tuwa, mga dagkong tuway bitaw. Kailangan mag tuway, no, kanang dagkong kinason. Kanang nasa lapok, magpuyo, maglilo na siya mga ka-listeners. Unya dagko kay unod nga mga tuway, no. Unya daghang buho og kagang. Atong ubos tigpanguha may kagang dito sa ubos, no. Una mga ka-listeners. So karon pag yun may kabalik ba, gimingaw ko ning dapita ba. Balihon natin yung kamera para makita natin itong kanipaan sa unahan mga ka-listeners, no. Balihon itong kamera. Mauna siya ka-listeners, no. Ang kanipaan to sa ubos. Nice ang view dito sa unahan na mga pagatpata, no. Diyan ay mga tabay sa ubos. Sulit tas palibot pero magbantay-bantay lang pagkuhanay kay usor baron ang banakon mga ka-listeners, no. Mga banakon ba manggawas man na magbantay pug ari dapita, no, kay labong kayo ang mga sagbot, no, mga katanuman. Nya maulan na ang ato ang pang kuan sa to ang vlog, no. Nya human ani mag-intro vlog na pug sa si Agaton ang bayot nga mato, no. Ay mo sig video diri mga ka-listeners mao lang atong pang intro vlog, no. Pang outro. Nya putlon sa nako mga ka-listeners, no, kay mutaas atong video, no, sa aning drama nga Muñeca part 8, no. So mag-intro vlog na lang pugudaan para sa sunod nga drama, no, si Agaton ang bayot nga maton, no. Nya sa kuan pod sa limbo murag hapit-hapit natin pud ang limbo, no, mag-advance na lang pud intro vlog 3 dapita, no. Okay. Kay mamidyo pa tayo mga nindot nga mga views mga ka-listeners. Thank you so much for watching. Amping mo kanunay mga ka-listeners o God bless us all. Advance Merry Christmas.